MTB MLE Cebuano Binisaya Module 1. Ug sa atong pagpadayon sa atong Module 1, aniana kita sa atong pagtulon-an ikaduha ang atong pagila-ila sa litrang A. Sa atong ikaduhang pagtulon-an, atong hibawon ang mga pulong ug hulagway nga nag-una ang litrang A. Busa, mga bata, magplastar og lingkod, maminaw og tarong samtang si Teacher Joy maga istorya. Magsugod na ta, og karon ilha ang hulagway ug tan-awa ang unang litra niini. Okay, unsa ni nga prutas? Correct, mao kini ang avocado. Avocado. Unsa ang nag-una nga litra niini? Correct, litrang A. Avocado. Avocado. Daghan kini bitamina mga bata, makaayo kini sa atong lawas. Busa, kaot kamo niini. Baliko nako. Tan-awa o ilha ang hulagway nga ako ipakita ug tan-awa dayon ang unang litra niini. Kini sunod. Unsa ni nga hulagway? Pagkasakto, mao kini ang alimango. Alimango. Unsa ang nag-una nga litra? Correct, litrang A. Alimango. Alimango. Kinsa na ang nakakaun-ani mga bata? Wow, maayo, lamian kaayo nino. Kini sunod. Unsa ni nga hulagway? Correct, mao kini ang apa. Apa. Unsa ang nag-una nga litra niini? Correct gihapon, litrang A. Apa. Apa. Unsa ang atong isulod ani kasagari? Correct, ice cream. Bugnaw kaayo na mga bata, no? Lami kaayo na siya kaunon, labi na og ting init. Karon mga bata, nakahumana tagtulo ka hulagway. Kining ato isunod. Unsa man ang naa sa hulagway? Correct. Mao kini ang adlaw. Adlaw. Unsa ang nag-una nga litra niini? Correct, litrang A. Adlaw. Adlaw. Asa ni nato makita mga bata? Okay, diha sa taas sa langit. Sa langit nato makita ang adlaw. Okay mga bata, na po ko ipakita unsa kaha nino. Okay mga bata, unsa man ni nga sakyanan? Correct, auto. Auto. Unsa ang nag-una nga litra? Correct, litrang A. Auto. Auto. Asa ni nato makita mga bata? Correct. Sa makita nato ni sa kadalanan sa kalsada. Dito na modagan ang auto. Okay, mga bata, nakahuman na ta og 5 kahulagway karon. So ato kadto subayon o balikon ang mga hulagway ug pulong nga ato karon nahibaw-an nga nagsugod sa litrang A. Mao kini ang una, avocado. Avocado. Ikaduha, alimango. Alimango. Ikatulo, apa. Apa. Kaupat, adlaw. Adlaw. Ug ang ikalima mao ang auto.
aw to. Mga bata, kining atong mga nahibaw-an karong adlaw, dapat inyo kining hinumduman aron kamo maka tubag sa mga examination nga umaabot. Ug maora kadto karong adlaw. Sa sunod na punta, kini si Teacher Joy. Bye-bye.